Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father God, sa lahat in Jesus' mighty name. Ang gano'n yung ibadanjis ka sa sakwa sa Spiral Round, samtang nag-upern ko pastor kita ko ganang Marshall Diri, o nag-request ko bilang bukas sa itong magkalusyon na pulpo ka ng pagkatapos sa Pilipinas. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God, in the name of Jesus. Na magabantay sa mga pulong ni Koditrin mo sila, magatamot sa kasipot. Speak the word of God, in the name of Jesus. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kalawang pagkita ni Jesus Christ sa kwa sa Spirit Round, sa tangga, focus ko na, adun ako nakita nga mga warrior angel siya nga nakita na ko. Samtang ako na ito, garing ko sa kasi lang ito makarang. Wala siya nabungkit. Kasi ikatawag ipagkita na ako, adun ako ay nagkita gani nga mga karawahe. Samtang paglanta na ko anak pa ka na, ang karawahe gagalayo tapos kilibot-libot. Huwag karang ito ganyan para sa Pilipinas. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God, in this place, Father God. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, nga nagabantay sa mga mata, nga nagatamot sa kasabutan. Grupo nga gipili, nga nahigugma ka rin, hindi mo kining pamatunan, nga buhay ka nga Diyos malagara. Nga nagatubag sa mga pagkapalit. Anong talikala, mga bugto, grasya mo gipadago. With the fire, God, in the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Kadawagan yung ipakita ni Jesus diya sa Spirit Realm. Unang ipakita ko niya kalayo daog nga daog din sa tunga dayon doon na siya kuryente nga lahi-lahi ang color niya nga nag-connect sa mata usa nga naa dinhi dayon direkis ko balang bugas sa lang itong amahan pag pino adto kon good siya dili siya maunsa pero kon ba siya nga kulot matunaw maigis siya ug wala siya naunsa. Ikaduha nga ipakita ko niya o kahayag nga daw sa kanang dayong kabuntagon bitaw nga sitlak na ang adlaw. Ingon ana nga kahayag ang iyang ipakita dayon. Ni-request ko palang bugas sa langit ng amahan pag tinuad to kun good siya, dili siya maunsa pero kun bad siya, mapuldos matunaw maili siya. Wala siya naunsa ug ang kadawgan ipakita para sa buhay nga Dios. Ang kamaturan, magasinti magasit sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupo nga gipili, ang Diyos nga buhi. Ngiling ka rasas kabuntagon karon. Ang Ginoong Jesus nga nagalingkod sa trono sa katulong lang ito at tamaran sa bulan nga manang atin. Ya kaning nakita og naseran. Magasipti magasit sa mga mata nagatamot sa kasabutan, grupo nga gipili. And the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Kadang pagkita ni Jesus sa kwa sa Spirit Realm, una usa siya kay ipo na color blue, nasa dapit na lapad kay siya na dapit o kanang ang na dito mga sagbot siya na color green kay siya na sagbot o pagkahuman niya na habang gatuyok ang ipo na color blue, unsa ni kanang ang mga tao daghan ka unsa nagkana manam og ka daghan ditong dapita og nag-request ko atong balang mo sa langit ng amahan wala siya napulpog o ikaduha usa ka langgam na puti nga imong gisakyan pastor og aninag ka sa kawanangan og nag-request ko atong balang mo sa langit ng amahan wala siya napulpog ug pagkahuman niya na habang nagpray ka kay na ang katulong ipakita ni Jesus sa kwa sa Spirit Realm nag-decree ko nga salamat Ginoo sa unsa ni kaalam mo kay balo nagikan guide kanimo usa sa ka Bible ang Bible usa-usa siya na himong kurinti nahimo siyang kurinti na color orange siya na kurinti na nisulod sa matag usa na nagmatilud-anon og kada panid sa Bible og nahimo siyang kuryente ug nag-request ko atong palambugan sa lang itong amahan wala siya napulpog ug ang kadawong gipakita para sa buhay nga Dios. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God. Knowledge in this place, Father God. You are holy, mighty fire in this place, Father God. You are holy, magnifying and minting, Lord, nga mag-flow sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupo nga imong pipili nga ikugma ka nimo. Buhi ka nga Dios, mga lagaran. Ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, isag nga Jacob, ng Israel. Ikaw ang Dios nga diligid mo pagkita sa nandong sa pusan. Nga magasipti, magasit sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupo nga pipili. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. July 27, puman sa ato devotional, proceed sa Sunday School. Sa napata sa life group Slide 5 lesson 5. Thank you Lord. Mga mayo na barangganan. Mga mayong barugan. Okay. So muni sila nakapil karon. Ang ato ang Sunday school teacher sa July 27 2025 Pastora Catherine. So kapadayon sa ato Slide 5 sa life group. Thank you Lord. Ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong kamatasan ug sa maayong kamatasan
ang kahibalo, sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainan pusod, sa pagkamainan pusod ang pagkadiosnon. Yung may pamatasan ang kaalam. Hallelujah mo na ang gayon diri sa pulong sa Dios nga atugod paningkamutan na paningkamutan nato basta sa tabang sa Dios ang maayong pamatasan sa usa ka baruganan sa usa ka pagpangulo. Usa ka leader kinahanglan usa ka kinabuhi nga katuyuan nga adunay tin-aw og konkreto nga mga katuyuan. Sa panahon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili kita mahimo nga sama sa usa ka kahimtang sa panahon nga muadto bisan diin kinahanglan adunay usa ka tumong o kinahanglan tinguhaon og sa usa ka katuyuan nga magdadala kanato kung diin nato gusto moadto. Ingon nga ang Kristiyano kinahanglan naton nga makab-ot ang mga internal o gawas nun nga mga katuyuan. Amen. Halamutubo diya kang Kristo. Leader naagayoy baruganan og kinahanglan na mutubo. Na iyahanggi panguluhan sa mga prinsipyo sa Biblia. Hallelujah. Saman ang nakabutang diri sa Bible, butang diri sa Biblia. Diin kita mulabaw sa pagka mediocrity o pagtamay samtang nagdaog ka o gibansay ang uban sa gingharian ni Kristo. Amen. Yun kamo nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamog dagan aron gantihan kamo. Amen. Hallelujah. Tinuod ko na Isus. Hallelujah. Na kahit unsa may mga pagsulay man sa atong kinabuhi nakapuposta. Hallelujah. Katong sa may mga struggling o unsa pa ang moabot sa atong kinabuhi. Igsuon. Hallelujah. Naagod tay baruganan sa ato ang pagpangulo. Hallelujah. Kaya nga naman ang Dios o si Jesus Christ man ang hallelujah, nakasintro sa ato ang kinabuhi karon. Pagkapakyas tingali tungod kay sa imong pamilya nahimok kini nga tradisyon. O tungod kay wala ka adunay degree sa kolehiyo o kuban pa. Sa ingon usa ka kinaiya nga ingon niini nag-ingon nga imong gitipigan ang maayong pagtambong alang sa kini nga tigulang nga bisita nga moabot og magpabilin ingon usa ka bahin sa imong kinabuhi. Dili nimo mahimo nga ingon niini nga paagi. Kinahanglan nimong hinumduman nga isip usa ka anak sa Dios. Daghan ka nga mga pribilehiyo nga natuntahan maablihan alang kanimo. Aron makasulod ingon man ingon usa ka nagwagi nga nagulat padulong sa kalampusan. Amen. Hallelujah. Sa kalibutanon nagaingon na dili man ta makahuman og gitawag na natay degree o sa kuliaw. Daghang mga higayon dili kita makabot ang kalampusan tungod kay wala kita nagdamgo. Nagtuo ang kalampusan nga bisan pa sa mga kahintang mahimo ka nga makaabot kasangkap sa pagbansay sa nga makatabang kanimo nga mas maayo nga makigsulti sa imong mga gipauna. Dos 4. Buhat hingpit kay matarong man ang tanang paagi. Siya ang Dios nga matinud-anon kutli ug matarong. Pansang buhat tingkit kay matarong man ang tanan paagi niya. Siya ang Dios nga matinud-anon kutli ug matarong. Sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Amen. Hallelujah. Nun diri sa unang Korinto no nagipakita gud iso na wala gud tay mahimo kung wala ang Dios. Amen. Gibuhat ni Ezekias sa tibok Huda, gibuhat niya ang maayo ug matarong atubangan sa Ginoo nga iyang Dios. Amen. Niya didto sa templo sa Dios sumala gayud sa balaod aron pagpahimuot sa iyang Dios. Sa tuig soon atong gibuhat tuyon o nahimuot ang Amen. Dios sa atong kinabuigsoon. Sama ni Ezekias no na iyang gibuhat ang tanan para mahimot ang Dios. Dili mao. Ina taga Bethlehem maayong mutugtog ug alta baganan pa siya. Isog
ug ugdang nga manulti maayog barog ug nagkuban kaniyang Ginoo. Amen. propeta ba or usa ba ka evangelist apostolis o magtutudlo ba? Kung usa man ang gitawag sa matag usa ka nato igsoon ato nang higugma Amen. og hallelujah na mahimot ang Dios sa atong kinabuhi. Ug marami Unsa ato na mensahe nga ato nakuha karon? Agoy. Ang mensahe ato nakuha. Ang nakuha na ko sa kanang Buska? yan, ingong taganiya sa Sunday school nga ako sa kaliter, kinahay nga mubarog sa ihang gate, ya ganing gidumalaan. Amen. Kung mubarog ka, kung pagyango lamang nimo, kumpirmado na sa Ginoo nga, kinalanggi ka nga, mubarog ka na, og ka na, pagmingon ka nga, oo, imo ganang tindugan nga, bisag unsa pa man na kalisod o kasakit, yung mga batunan, tindugan gina mo na tungod kay usa man ka leader og ikaw man ang magdala sa mga katawhan nga unsa man pag ganing pag kinabuhing mo Amen. tungod kay kung kita nga leader dili ta mag tinarong tudlo sa ato ang mga membro po kung unsa gitudlo sa leader mo pud ang buhaton sa membro so para kanang dili mahantupawag ang mga membro sa tungod sa leader kinahanglan nga kanang masagya gud ta og kanang tinuod og dili binaka og dili erapod pinagi sa pagsuwid-suwid sa uban og nato Amen. Sa ka-leader, dapat kanang nagalit mga palasan kanang dapat mo ganin pagapasan o kailan siya nga ang pabili nga maglipon. Amen. Okay. Ito nakuha. Reklamo man na sila. Muna. Wala si Ice. uy. Sa atin Sige, sige, wala sige. pa. Sige, ang akong nakuha sa mensahe nga gidala ni Ate Catherine kaganiha is ang usa ka pangulo adunay baruganan nagpumong sa pagpunahon na kauban ang Dios. Dili ta pwede kung usa ta ka leader, di ta pwede mag-decide based sa atong kaugalingon kundi kinahanglan sa tanan nga desisyon nga atong pagabuhaton kinahanglan is nakapangonsulta ta sa Dios. Amen. Dili ta mapakyas. Og lang og sa dula no na-mention mo to kagaya sa dula ang isip usa ka magdudula o isip usa ka Kristohanon kinahanglan nga dili ta muundang sa pagpangalagad tungod kay sama sa diha nga apil ka sa dula sa diha nga muundang ka dili gid ka magmadaogon dili ta magmadaogon sa diha nga muundang ta. So sa ang usa ka gamer is taliwala sa kapoy nga iyahang nain ka iyahang nabati is sadya nga dili siya muundang magmadaogon gayud o kung ang atong pagpangulo wala nakasentro sa Dios useless ra gyapon na siya kay kung wala tay Dios wala tay kaalam. Amen. Salamat sa pulong sino. Okay, adunay ginakuha. Dahil Ako nakuha dito, Pastor, sa gingon dito. Kahit unsa pa yung mga basta itong kinabuhi nga mga pagsulay, kung nagod si Jesus Christ, siya man ang bato nga bantilis kanya mo. Amen. Atong banangaran sa atong kinabuhi. Ug dapat yun mudot-dot dito pangalanan. Amen. Okay, nagyo nakuha. Day Mariel. Ang nakasanta ni Kira, hindi niya Pastor na wala niya tatarin. Di, kanang kaya katanggo ni ayaw kayo tungagan na ang panaganing dapat ang Pinoy na mangulo dili ka nang mag-media or panagaling na siya espiritu o pagtahod sa Ginoo. Isang kinsa man na ang sugo gobernador ba na musugo o panda o saan ikaw usa ka pastor dili tungod kay mas gamhanag na ang Ginoo. Amen. So pagkakpakan ang tumbuhin nga Dios, kini mo Jesus, salamat Ginoo. Kini sila ang nag-appeal karon sa Bible study, Sunday school. Kini sila nakaabot. Okay. So, inana na meron ka dasok diri. So I pray nga makaabot na among luti para tukuran og church. Nya among pailuna nga dapat mahuman mo ni among plano mahuman diri sa babaw. Dili bini kisami nga kuan man isa kanang singalan na ni day kurtina as babaw. Yes. Dili ni sa kisami kurtina ron ni. So kurtina Alpagina. So sa babaw ani giplano na to nga mahuman ni siya dito tas babaw magsimba. Kay mahuman ni siya. Okay, glory to God and God bless sa tanan in Jesus mighty name.